Maayong hapon, karon Divine Mercy Sunday, Domingo sa kaluoy sa Dios. Asa man nato na makita sa Ebanghelyo, sa dihang miingon ang nabanhaw nga Kristo, mainyo unta ang kalinaw. Pwede gyud unta baya niya kasab-an ang mga apostoles, nganong inyo kong gibiyaan. Sa dihang gaantos ko asa mo, wala mo'y klaro. Pero iya ba nang giingon? Wala. Gikalimtan niya ang tanan, murag walay nahitabo. Niingon pagani siya, mainyo unta ang kalinaw. That is divine mercy. Ingon ana maluoy ang Dios, mga igsuon. Kalimtan niya bisan unsa pa kabugat ang sala nga atong nahimo. Niya ako'y story, true story. Mitambong ko og conference sa Adamson University atong 2011. Sa wala pa magsugod ang talk, na duha ka lalaki nga misulod sa stage og nag-entertain aron dili mi magduka. Bibo apan paghuman, mihatag sila sa among testimonya nga nakapahilak nako. Niingon ang usa ka lalaki, dili baya sayon ang among kasinatian aning tawhana, because this person beside me is the one who killed my daughter. Lisod ang pagpasaylo, pero tungod sa grasya sa Dios, suod na mi karon nga managhigala. We are now best friends. Giunsa man na. So mga igsuon, lisod ang pagpasaylo pero dili imposible. So mga igsuon, magpinasaylo ay ta. Dili ta angay magdinom tanay. Pero hinumdumi, kanang atong kaluoy is only a tiny reflection of the forgiving heart of God. Yes! God bless!